Napuno sa nagkadaiyang personnel gikan sa laing-laing government agencies ang hawanan sa Canhiten City sa South Road Properties sa yuning Lunes sa buntag alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Subay kini sa pagsiguro sa hapsay ug luwas nga piniliay sa umaabot Oktubre 30. Gani, usa na lang kasimana sa dili pa ang dugay ng gipaabot nga pagpadayon sa maong piniliay nga katapusan gipahigayon ni atong 2018 na hingpit na ang security plans. Miabot sa 12,000 ang kinatibuk-an nga puwersa sa Central Visayas nga mao'y magbantay sa barangay ang sangguniang kabataan elections 2023. Gipahibaw sab sa Commission on Elections nga ang tibuok probinsya sa Negros Oriental gipaubos sa COMELEC control og 18 kadapit sa Central Visayas ang giisip nga areas of immediate concern. Kay although nag-issue nag-resolution ang COMELEC in bank nga COMELEC control siya, we need the operational plan. Mura maguna siya kanang kuan ba? Implementing rules and regulation, no? We really need that. Samtang, mudugang og 400 ka mga police personnel sa Negros Oriental aron masigurong luwas ang maong dapit. Mao kini ang gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang tigpababa ni PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Anthony Abirin. Expectedly, Pro 7 will be under full alert status, no? Probably day -2 or day -3. No? We are already deploying our personnel after this send-off. We will just check if na ay kinahanglang adjustment along the way. As I've mentioned, this is still an initial deployment. Gitakda sab ang tulo ka adlaw sa dili pa ang piniliay ang PRO 7 anaa na sa full alert status. Gawa sa PNP ug COMELEC nga mao'y nangulo sa maong kalihukan, misalmot sab ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, National Grid Corporation of the Philippines ug ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga apil nga mosiguro sa luwas nga BSKA 2023. Nagkanayon ang COMELEC 7 Regional Director nga si Attorney Lionel Marco Castellano naabot na sab sa Sugbo ang mga election paraphernalia nga gikinahanglan alang sa pinilaay sunod Lunes. Forms, ballots, election returns, ink, non-accountable forms already deployed. Naabot na tanan, no? The last to arrive is katong Pitsa 18 ang para sa Negros ug Siquijor. Sa habig sa Philippine Coast Guard, nagkanayon si Commodore Agapito Bibat nga andam na sab ang ilang mga personnel nga ipakatap sa tibok Rihon 7. We have committed 280 personnel nya di pa apila na sir ang barko kanang duha ka barko nato. Samtang ang Armed Forces of the Philippines nagkanayon pinaagi ni Joint Task Group Cebu Commander Colonel Erwin Lamzon nga moabot sa 3,200 ka mga personnel ang moabag sa pagbantay sa seguridad sa rehiyon. Mipasalig sab ang BFP 7 sa ilang pagtabang sa pagbantay sa kaluwasan dayong piniliay. Ongoing lahat ang operations in Samar, in Iloin, Panay, and in Negros. The latest was in Bohol. So nakita naman natin yon. But levity aside, yung effort ng Armed Forces as regards CTG is gaining a certain upper hand na. ISF4 BFP Central Visayas with its 2,488 personnel, we are committed to support. Pasidaan sa COMELEC sa katawhan nga mosunod sa mga balaod o protocols nga ipatuman aron masigurong walay kagubot o kaguliyang nga motumaw dayong piniliay. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.